I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Ma, gusto na nako i-picture diha nimo ang sitwasyon sa Pinoy-ana nila ni Alias sa pagkakaroon. Grabe gid ka makaluluoy, ma. Hinoon ko maghisgot og palibot nindot. And I'm sure you will love it too. Pero ang bahay lang gid nila sa pagkakaroon. Dili makaokupar sa atong gidakanon. Maong, we have to stay outside. Sa laktod nga pagkasulti, mga squatter ra sila ining lugar nga ilang gitarukan sa makaluluoy nilang Pinoy-anan. Saop. O nilang status, ma. Kay gipapuyo ra sila. Ipapuyo ra sila dinhi kay sila ang miugmad sa yuta nga gipanagya sa laing tao. Nahugas si tatay ang ama ni Alia ang nahimong sinaligan. Og diha sa pagkamag-uuma nga pila ra ka high sweldo niya buhia ang iyang pamilya. No choice, tungod kay wa may laing kapaingnan. Kay malas si tatay nga wa gid makatungtong og taas nga kinaadman. Mao nga diha ra gid sa kutob ang pagkasaop aron mabuhi. Tanaw na ko niya. Dili man siya lumad. Husto ka. Parehas siya nato nga nalambigit lang og sayo sa usa ka lumad. Nga mao ang inahan ni Alia. Abi nimo anak. Makaingon ka o makapangutana gid tingali ka kun ikaw ni ma. Ha? Ngano nagkaingon ka ana, ma? Tungod kay natandog kaayo ko sa kahimtang nila ni Alea. Nakaila ka na baya na ako. Choosy ko when it comes to making friends. Yes, ma. Ang parehas og kalidad ni Pauline mao idol sa imong kasing-kasing. Delikada kaayo ka. Yes. Mao gani hinungdan nga magyamiid nako ang ubang mga tao. Pero magkinto. Usa na si Chay Chay sa mga tao nga against kaayo sa akong pagkamapahitason. Daghang mga mahait og tinan-awan ang mopasigpat nako kun mulabay na sa ilang tungod. Ug kun mosaylo nako, mudayog kakak ang mga himantayon, mga marites. Mutuaw nga, murag yung si Kinsa. Pero ako, igo lang sad nga, mupakibo sa akong abaga ug mo ignore lang sa ilang mga chismis. Kay para nako, it's none of their business kung unsaon ako sa pagpadagan ang akong kinabuhi. Para nako, way laing bililhon kung dili ang kaugalingon nakong interest ug ang akong kalipay. But now, what's happening to me? Usa ba'y birtud sa pamilya ni Alea? Ug mismo kang Alea nga nahimo man kong ulipon sa kaluoy nila. Ganong kalit man kong mibati o pagmahal sa mga tao nga kun akong isipon kaniadto. Wa may bili. Usa ba'y nahitabo na ako nga gusto man ako silang mahawas diha-diha sa kalisod. Ma, pagbuot na sa Ginoo. Ikaw ang gipili sa mahal nga makagagahom. Aron may moabag sa akong tumong para matabangan sila. Tuguti nga ako kang suportahan, anak. Ma, thank you. Thank you so much for making me happy. Atong dalion ang pagpahuman sa ilang bag-ong Pinoy-anan. Aron bahimong nindot ang ilang pagkabutang. Madam, usaon tamagas pagpasalamat. Tindog. Ayaw pagluhod. Dili na nimo angay buhaton. Agustin akong ngan, madam. Salamat. Salamat yung kayo. Naliwat kinain mo si Sir Dale kinsa malumo kayo kasing-kasing.
Kung si kinsa man ang tag-iyaan ng yuta nga maunagay permanente nga tarukan sa inyong bahay, ako siyang atubangon. Aron hangyoon nga palito na lang sad ang kasikbit ni ini para inyong matamnan. Para kung doon na may maani, ang kitaon inyo lang. Sir Del, ako usbon. Tuga mo sa langit sa ko pamilya para magpakabuhi na og luag ang pagkinawa. Wow! Parang kailan lang. Look, Alea! Kanindot sa inyong bay. Next move is mag-ribbon cutting na. Dayon, humanon niya ana. Of course. Ang birthday celebration na unya ni Aliyah. Hi. Good morning. Happy birthday. Here. Flowers for you. Sir Del! Sir Del, salamat! Oh, come on. Let me kiss you. Pwede ba mo kiss? Oh! Ayaw lang bitaw, sir. Uy, kay wapa ko makaligo. Oh, I don't care. Come here. Pagbinutan ha. Magbinuutan ka. Paningkamot yun para matuman ang imong mga dam ko. Oh, sir. Salamat kaayo, sir. Sige na sa kapasalamat ha. Nagmata na si Alea. Yes ma. Gani, mugawas ang taas siya para pag-atubang sa tanan nga gusto mo greet niya. Pero mihangyo siya nga kung mahimo, maligo lang ko na siya. Sige Alia, kung gusto ka maligo, kaligo na. Kay amo pa sang atimanon ang angay andamon para unya sa ginagmay nga kalingawan. Kagwapang bata. Ang ayan, kay siya siyang sinina. Ngay mo hagipalit para niya, madam. Dili man angayan nga mo puyo og payag ng bata. Tinuod bigid bitaw, madam. Ay! Maslag kayo og panit si Alea. Og tinuod yun nga guwapa kayo siya. Okay, atong kantahan si Alia og happy birthday. Okay? Para nga mublo na siya sa iyang candles. Sa iyang cake. Okay, ready? Ready na? Ang tanan? Okay, madam. Okay, manganta na ta. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Apa, lipay kayo ko. Pero ako nakita nga mas nalipay sila sa Sir Del o ang iyang mama, si Shen o si Sir Glenn nga nagtanaw nimo nga kontento kayo silang gipahigayon nga hikay o ingon man sa gihimong kalingawan na ilang gipasalamatan sa atong mga silingan nga bisag distansya na kaayo gikan ni atong gipuy-an pero midalikyat gyud sa pagtambong aron pag-ambit sa imong kalipay Alia. Pagkamaayo nilang tao, oy. Tanawa ra gud ning ilang gibuhat para sa inyong kaayuhan, Agusti. Mura kong nagdamgo kung nagdamgo malanggani ko di na ko gusto magkamata pa. Pagkaswerte nimo, Aliyah. Unsa pa kay ilang plano para nimo, no? Ato nang may bawaan ugma silang pagpalit. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!